Ita, baroy. Udah nggak ada di pesta. Ah. Hi guys. Ako na po ni si Reverse. Karong adlaw dared sa kusbay si libot-libot. Di ko maka lag-lag kay wala gina ko gibati ba. Aga na pong danggan. Alam magasangasan og hili ba kay basig panunghot ni. Unsa ni kay agang paminaw sa ilawom kay namin murag magdahunog. Unsa aga pang istorya. Bisag ara nagkasuga. Kapit ang musinggit ko, bisag ara nagkasuga. Agang paminaw, ara lang kahinay. Bawa na ang sani, nabung naman siguro ko. Diyan, nakit arang pagang tambaw ka itong sa una nga. Katunay pato sa dangga, nakit arang pa daw pangipatuan ganiha, huwag maulian. Di na ko mautuguan. Doktor. Matutag maulian ra. Dara ko sa bahay sige libot-libot sa mga likod niya. Nja. Karon day adlaw guys. Birthday sa ang kuan. Anakon. Silingan ba? Nja. Wa gadyo ko hatag-hatag na panaskuhan. Sa ora wa kahatag og panaskuhan kay wa lagi majong income. Agang mahatag in taon mga makaon ra nga na mga biskwit. Mura. Karon kay naapam po ko kwarta. Ahang papalitan og cake. Ang sugoon, si Sansan, papalit na cake. Kaya rong, malipay po ba kaya mga bata. Mga bata lagi, malipay na sila og na cake. Di laban ng kwarta kaya bisag unsay pamalit rin sa. Alamang palitag cake. Sa tao, takos ang Maring. Nga nakakaroon sa Cebu, si Maring Marisil. Sa tao, Maring. Kuha lagi na hatag-hatag. Huwag preskuhan na ng mata. Nja karon, isa man ang birthday, sinanay po yung nakahibaw. Nja, yung po sanay nga birthday, rabas imong anak ng tiri. Wala, kung anong papalitag kay labog dapat po ko yung kwartay kabtan ba? Kaya, maso na po, malipay po itong pata Ug makapalit si Janjan og cake nja, ahangatod sa ilang bahay. Njang hapon ba? Or, isang oras ba? Basta kay, kandi pa mutngit. Kaya mga bata, bitaw ron, malipay mo sila mga cake. Sa una sa bata pa may mag-birthday mi, wa jud mi kasaway og cake sa una jud. Kanang nay kuan ra, pansit ug kanang nay. Sa gulan og tinapa maura. Nja, nakasaway ra kog cake katong nay nagtrabaho na ko sa Manila, nagpamid. Kuan ang edad 22, mas siguro 23. Diyan ako kasaway nga nag-birthday ko nga na cake kay dito ko ang amo. Ila kong birthdayhan ba. Balitan ko cake. Sa ilala dia? Tatire. Nay. Hi. Dahil mo pakiton sa baktin. Baktin na mo, katong sa agi ba? Katong hinluag ad. Diya guys, nagbaktin na mo. Na, uy! Nagbaktin guys na, dako na, buzag. Dahil ramar pa siya ng dako. Busok na. Ning busok na gawang baktin. O pa na isa ka buwan pero busok na. Pwede na po ma, litson dilitsi. Nzapuhon lagi, kay para mo kuno na pista. Gihatag man ng Ate Esther. Katong ang susa katipunan, para kuno na pista. Karang nay. Ihawon lagi aron kami. Tapok-tapukan ras bay ba mga isuon. Da ako dali sa mga boss. Kaya mangita-ngita ko dari og kubasa ba. Basig na po yung mga namuwak ba sa patagmaga na po para na may daghang mautan sunod. Daghang mga tinanong mga pinza. Tes lagi na. Nagtanam kong pinza res lagi. Nagkawala po siya. Sugway ko ng una kay di lagi maapas. Simamunga na na. Nja. Amo pakitan sa kubasa. Katong gipatakmagan res lagi nga kubasa ba. Hala, orang aku nah guys, kakita mo sa kubasa.
Karena pa ko kasugihan ko basa nga. Araw ka. Na awanin jo guys. Aras si Zang kamake. Ni make nagdali. Lamin ko basa bakay arang kamake. Enggak. Di si zalingin. Lamin utarang kay po di man mo bahin-bahinon puturod nga na daripod putod. Enggak taas siya. Wa pa din siya muguwang. Muguwang na ni. Mura ka pagazid ni. Hapat ni siya maguwang. Puhuno ka otan na sa bindani. Kasunod na bindani ko basa puhun. Mga pila ka adlaw mo labay. Nga matay agaban katong na puruman ang kubasa betaw. Katong ipakita ninyo. Nga gagmay. Wato siya na patak magi. Mautong namatay. Hindi. Mura rin isa. Kinahanglan dyan din mo patakpagan. Para meraka. Ngawa na busuk. Magkita-kita na patanin doon sa guys. O mauli si Zanzan. Kaya ang ihatid dong cake. Atos ang silingan ba nga nag-birthday. Ang ihatid. A few moments later. Nauli na Zanzan. Nda. Nang ihatid ng cake dito. Gabang ka na di. Gabaran ko na kung nanay, kaya mahadag po sa nig. Kuan ko, kidnapin. Kumanabaran ang gajag ko tayo, oh. Natay! Tumba pa lang niya kayo itong ikaw ra. Natay? Matumba pa lang niya ikaw ra. Gabaran kong nanay, lagi. Kaya sa ko mo tumba ko na to si Bako. Masa kayo tawag sa rungin ay? Yun, buang. Lakang saking ko na. Wala ka rata. Lakaw rata. Nasa may lang handa na to, nay. Gabaran kong nanay, ni Ayana. Doon naman yun, puturas unahan. Parang ako sa inyong bayring. Sa madiniring nga sa unang panahon ring. Wa man ko kahatag-hatag og pinaskuhan na ng imong anak ring. Kay wa lagi mamiso in taon pa. Huh. Magkasi kay pagkus ang danggan kay lainon. Ko sabutan ang danggan jud ko sabut. Maja man ang kakagan pa sila cake nino. So on lagi sa mga bata pa mi wa man mo palit cake nino. Wak masih kikik sa una. Wa lagi. Kikik sa una. Huwag angat ko. Desaliana, muuban kay isang katahan og happy birthday. Kay wa man na isang kuan, talent nga. Katang happy birthday ba? Kantahan ni mo og. Happy birthday. Tara, very good. Mutik ako kayo handanggan mo biti. Kasi ko ah. Ha, Mas BJ. BJ. Oh, yung happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pila na yung edad? David. Ilibin na day. So, wala man nagbatang yan hagkuan. Ilibin na ba yun sa pangalan mo to? Doy na, okay na ka? Hindi wala sa katagyan mo. Kik, mahamag yung papa. Wow, wala yung labar. Gimo, hinam ko si bungo ba? Ay, ba, yun. Ah, kita kaya nabitara ka. Pero ginoo, Maricel darag yung anak. Pwede ang kwarta. Hindi. Karang nai. Nihilak man ka. Taon. Atubang na kayo. Ato kahila kay. Taglam kayo. Maguro na mo to ka. Sa muli na pagkukay sakit agang danggan lagi. Dating nang ka na bunga. Salamat. Ikaw pangalan mo. Demora na eh. Ano pangalan mo? Kada na ninyo. Mani. Oh, kau. Uli na ko. Iguro nang gihatid lagi kay. Mapahuwag sa ko kay gang danggan sakit ni. Basta ganjar tong gabay sila maghanda kag gitang papar trabaho pa man. Ang gikantas. Bibili ka happy birthday. Tatire. Kasi una lagi sige mo kog pudos Manila ansa. Parang sara mo ko muli das buhol muli ko darig mayo nga na di mi mag-abot ba nga. Ansa say po wa to na tong bata mo po sa katot si Zang Lula. O nang parang sara dyan na matagaan. Ugdahan pa ko kwarta. Kuan pa ko na dato na. Daghan ang ihatag di arakikra. Apilan pa naglit so ni nga na ansa kay di matapo ko dato.
Igo-igo ra bagang kwarta lagi, di ko dato mo nang maura pa to. Kik, mahal to na lang lagi pag kay sawa. Na no. Anak ra betus ang mga igagaw to mga bata ka ba ni ja. Ang iduwa sila tabanog. Ang suwat ang tuob niyang nawang basig magawas na ning mga di maoras mga ilungan ni mga sipon ba nga nangibara ang sawar sa mas danggan ba na bay bungog. Hindi. Ara singuho lagi mo singur ko kaya naman pa yung nakatudlo na nga na di ay. Salamat ka nimo. Aray, ang inita. Baroy. Ah. Kita. Ah. Lagi. Sipon lagi. Ang gawa sipon. Apa rin uturuan dyan gabi? Ay, natin ko. Apa rin uturuan dyan gabi? Kasi magawas na din sipon nga maka. Usapan niya nakabara dani. Dani.